Mutuo mo anang prinsipyo nga predestination, kana bang gilatid na ang tanan sa Ginoo, nga bisag unsay atong buhaton kung mao ginay pagbuot sa Ginoo, mao na gid na. Tuo mo ana dili. Naabtay mo ingon ako, namingon ko ba siya, kasuway sa kag uyab-uyab sa una pa der nako. Napo magito akong uyab. Nagset man gani kog katulo plano-plano nga magminyo sa lain-lain nga babay. Ingon din sila, destined gid kang mapari, Father. Nga mao gini pagbuot sa Ginoo nga mapari ka. Tuo mo ana. Buangon mo. Ang unang pagbasa nagsulti nga nindot og plano ang Ginoo sa mga Israelita, pero porting gahian nilag ulo, musupak-supak, mao na ang resulta na ananon sila sa mga kaulipnan. Isa naliwat man gud mo atong inyong mga ginikanan nga masinupakon. Musupak man mo sa akong kabubuton, adto man mo magsimbas mga Dios-Dios. Unya kun ang Ginoo nagmahal adto mga tawhana ang mga Israelita, nganong gitugot man niya nga maadto sila dito iyatong kabubuton, dili ang pagsupak-supak. Mo na siya. So ang akong tubag ana, ningon ko, ang Ginoo nagplano to siya nako og duha ka buok, magminyo o magpari. Depende na nako og asay akong sundon. So dinhis kalibutan, ang Ginoo maghatag ginatog mga options ba in life. Unya options man sa ato pa kitay magbuot mo nang do natay kagawasan, na atay freedom unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi. Gawas nun ta ba mao bitan nang managrally ang kuan mga tao kay wa na mi kagawasan, magrally dayon kay mangayo og freedom. Kita sad sige tag celebrate ang atong Independence Day kay ngano man gusto kita og freedom, kay mao man ay gift sa Ginoo nato, free will, free choice, freedom. Pero ang pag-exercise sa freedom aron maayo natong pagkagamit ang atong kagawasan, mao na ang Ginoo nagpadala og mga propeta. Matud pa sa unang pagbasa, nagpadala siya og mga propeta aron pagtudlo nila unsay angay buhaton, pero gahi gid sila ulo. Ila na hinuong gipasipad-an ang mga propeta. O tanawa, ang katapusang propeta si Kristo. Pero before ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, giputlans si Kristo gilansang sa cross. Mao na karon nagantos na ta niya. Singgit-singgit dayon tag-ampo sa Ginoo katong atong tubag sa Salmo ba unsa ti atong tubag? Tuo mo ato? Mao kana. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot og tubaga kami. Kamo, musugot mo nga agakon mo sa tuong kamot sa Ginoo? Sugot dili. Unyag agakon mo sa wang kamot, sugot mo. Unsa may tawag aning tuo sa in English? Right. Ang tuong kamot sa Ginoo muagak nato sa right way. Nya kasagaran nato ari gitas left. Ganahan ta. Nya ug diana sa tas left, mangandoy na sa tag right. Mga buangon kay tas tanan. Na karon pananglitan unsa may right way? Matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ayaw gyud mo panghukom. Ayaw gyud hukmi ang inyong isig ka tawo. Ang lain aning translation, ayaw pakasada ang inyong isig ka tawo. Ang lain pagid aning translation, ayaw timan-i ang mga sala sa imong isig ka tawo. Karon hay may inyong kasagarang matiman-an igtan-aw ni mos tao ang iyang depikto o ang iyang kaayo. Kamong mga asawa, igtan-aw ninyo ros inyong bana. Sige, suway ko nagtan-aw or di nyo makita huna-hunaa lang. Unsa dayoy inyong mahuna-hunaan, igtan-aw ninyo inyong bana ang iyang depikto o ang iyang kaayo. Ambot lang ka ninyo. Ang mga bana, unsa sa kay mahuna-hunaan, ini kakita gidayon sa ilang asawa, unsa kay mahuna-hunaan karon, ang maayo o ang depikto?
Kamong mga ginikanan, igtanaw ninyo sa inyong anak, unsa man inyong makita, ang iyang depekto o ang iyang kaayo. Sige, una-unaan ninyo, igtanaw ninyo sa inyong anak. Igtanaw ninyo sa pari, unsa man inyong makita, ang depekto o ang kaayo. Ambot lang ninyo. Nigtanaw sa pari ninyo, unsa man say makita, ang depekto o ang kaayo. Ne, lagi mong pari ka ni, wag ni palit-palit og salatin niya. Na, ang dili di ay paghukom, maunay usa sa mga giya sa Ginoo nato. Nya unsa may iyang gisulti? Ingon siya, kuhaa usa ng troso sa imong mata aron makakita ka sa puling sa imong isig katao. Kani daghan kay ni siya og meanings. Kung nato gini siyang i-exhaust ba ang iyang makaya sa atong hunahuna, daghan kay ni kahulugan. Usas kahulugan ini nga kana ding atong makita sa atong isig katao, equivalent ra na siya sa puling. Unsa man puling, gamay dako. Wa mo kay lag puling. Speck ba? Puling. Gamay. Mura na siyag slat, gamay. Slat ba? Nya maura na ato dayang makaya nga makita sa atong isig katao. Muna, ayaw pagsalig, ayaw siyag hukmi, base anang gamay kaayo nimong nakita. Naapanay dako kaayo nga misteryo ang kanang tawhana. Nga wa nimo makita. Panalitan na inangawat sa inyong balay. Nasakpan nimo, ni ambak yung bintana niya, pag ambak kay natapilok man, wa kadagan. So imong nagunitan. Unsa man dayoy imong isulti? Sagpa dayon, kawatan ka, buanga ka, kawatan kang dako. Ana. Di kulata dayon, wa kay batasan, nangawat ka, papriso ka, may lami nimong patio noy. Ana na to. Niya ang iyain taong gida, duha ka book cellphone. Dalisod na bag function ang usa. Wala na'y wifi. Kay dipiktoso. Niya imong gikulata. Niya waday ka kahibaw, nga dugay na day siyang waykaon, dugay na day siya nga nangandoy, nga makapalit og tambal sa iyang inahan, nga nagmasakiton, nga paralyze. Dugay na day siyang nangandoy nga makapalit og gamayng sin aron iatop sa ilang balay, kay ang ilang balay purti nagyong tua og mag-uwan kay gubao na kay atop. O kaha nangandoy bisag plywood na lang nga simple para ialis ilang bongbong, kay lusot-lusot na lang ang hangin sa ilang bongbong, gaya ka sa yuta porting pobriha. Wa na nimo makita, no? Gasigi di siya luhod-luhod, ampo sa Ginoo nga tagaan ta sila grasya, pero sige lang di ang dimalas siyang kinabuhi, napugos og pangawat og cellphone kay ibaligya, yawat baka og gamay, nya gikulata pagid nimo, nya purti ninyong daghanag cellphones, gatinagutlog cellphone, duha ka book inyong sakyanan, kinural pagid inyong balay, na kay kwartas bangko, na pa kay kwartas imong negosyo, na pa kay kwartas imong pitaka, na pa kay kwartas imong hunos, og didto pagis imong safety deposit box, ko pa kay mga daghang alahas didto, nangulata ka aning balay nagyaka siyuta, kawa ni mo'y uwaw. Tutok mo muna ko. Kahibaw mo anak, kahibaw mo mutanaw, nasakpan nimo imong bana nangabit, unsa man dayo imong isulti? Adimal ka, bakakon ka, hudas ka. Ana, ako nagtinarong ko nimo, nya ikaw nagbinuang. Ana dayon ano? Hoy. Mao dayon na or balihon nato, bana, asawa nangabit, kulatahon dayon. Sa dip ako makapatay nimong buanga ka, pahawa dire. Ana. Mao dayon na. Kulata dayon. Hugaw ka, ngabit ka. Nya, mo na imong nakita. No, nga nindot kunuhay kay ka. Nya ikaw asawa, katong sige nimong yaw-yaw sa imong bana, katong sige nimong pangasaba, sige nimong panaway niya,
wa dito'y labot sa iyang pagpangabit. Kanang di nakahapit mo tagad niya, saylo-saylo na lang, di nagi ka musukad og pagkaon para niya, di na gani ka mudungan og kaon, di na gani ka muhuga sa iyang kinanan, di na gani ka makig-istorya-istorya sa iyang mga problema o sa iya kang mga achievements, di na gani ka maong mo-appreciate sa iyang mga achievements o paningkamot sa kinabuhi. Wa di na ilabot sa iyang pagpangabit. Wa di ka kaapil niya dito. Hindi. Sige. Kana ding imong wakli-wakli ini kakaadlawon ighikap sa imong bana, imong iwakli. Nya daghang ikag pasangil, labad ang bisag unsa na lang. Basta wakli lang 'yun. Di wa day nilabot atong iyang pagpangabit. Na. Liningi ay mamudia. Ang pare masuko dayon o gamay ang kolekta. Sus, alkansi ta ning misaha. Nya ang nanimba di ay pulos gid ay way kwarta kay naghangyo taos Ginoo nga naay kwarta gasige day ampo Ginoo in taon muhatag ta ning parian namo sa iyang kolekta. Bisag tatagan lami aning para palit biogesic, para palit og diatabs aning nagkalibanga na ning akong anak diri wa ko ikapalit. Ginoo in taon maluoy ta ning paria. Ana, nya ang pari mo gasigyaw ya wa gid mo ikahatag kolekta alkansi ta ning misaha. Wa na tay misa din niya. Ana. Ato na ning i-dissolve ning misaha kay wa na ni kapuslanan. Ana no. Amo na buangon ang paria. Usahay ang atong makita sa kamatuoran gamay kaayo. Mao na ingos Kristo kuhaan ang troso nga nag-alis sa imong mata ug unsa maning troso ang atong garbo, ang kagahi sa atong ulo, ang pagkabungol nato maminaw sa sugo sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao na nag-alis atong mata. Di na hinuon ta ka kita sa tinuod nga kamatuoran. Sa dihang nasakpan sa istorya ba, sa dihang nasakpan ni Bishop Chupilo Kamomot ang kawatan nga nagdaan na sa iyang kinawat nga kwarta nga budget kuno to para sa pag-renovate sa kumbento, wa niya kasabi ni aksyon og ambak ang kawatan sa bintana iyang gibadlong dong ay pag-ambak diha kay maabot ka silong lawom-lawom ra ba na og di ka mabalik didto patay gyud ka. Ngari agi aring hagdanan. Ana. Nya kay kadlaw naman kuno to sa pangapi usa diha. Mao to nakalugar sila istorya nangapi. Gipapangapi niya ang kawatan kay mula ka kuno kadlaw na ra ba. Pero wa gyud niya kuha ang kwarta nga gida. Ana. Na kaning ako da puno-puno naman lang sa ni pero mao kuno hay na istorya niya. Mo bay ako nabatian ba sa mga di man tingin to marites kay maayo maning butanga di man ni marites. Nya nadugay na interview gid niya nga unsaon man na nimong kwarta ni kunong kawatan nga para ni sa akong mama nga operahanan wa gid ni hatag na mo kwarta padre niya kana ganing kinahanglan man mig mga 40,000 man siguro to ana. Kaning ako istorya ra man sini pero murag inana ang konteksto ba nyan ingos Bishop oy ako ra man nang gihap 30,000 ra ba na kuwangan pa na sige dadasan na ngadto nya mga sunod semana balik dire kay mangita kog 10,000 ako nang punan nanindot ano ang gibatis kawatan paglakaw nakaingon gid yes Lord salamat kay Lord natubag akong panguta akong problema nakita ni Bishop ang mas lawom pa nga rason nganong nangawat tong tawhana kita wata kita na wata kita nganong daghan kay squatters diha wata kita sige lang tag ingong gasamok-samok la mo dinhi gasige mog squat dinhi ang ato ding itawag overpopulation tungod kay gapunsisok ng mga tao dinhi wa ta kahibaw nga luna day mga dagkong dato nga namalit sa mga yuta dito sa mga kuan gipangkural ang dagko kay yuta tungod lang kay why papilis why mga titulo ang nagpuyo dito bisag tag sobra na sila tag 100 years nga nagpuyo dito sugod pa sila mga lulog lula gipanghinginlan nya gibutangan day private property no trespassing sa asa naman lang may bahala mo diha. Wa mo'y mga papilis, squatter mo diri, di ako'y title. Di ba?
Nya mo nang di ay taon magpunsisok, wa di ay mga developments nga gihimo para mga job opportunities o livelihood ngadto sa mga farmers. Wa gani karsada, na kana ganing amo dias kahugan na karon ay perti na mong paningkamot na initabang-tabang basin pa. Dugay na kay na way karsada. Mao na perti pobrehas mga tao kay hasta gani pagsuhol nimo dito sa mangga mas dako pang imong suhol kaysa halin. Ang inana. Wa man na makita, sige lang tang abog anang mura taga-abog og langaw. Una hinaot ang atong bag-orong administrasyon makakita ni ana nga ang tinuod di ay nga giya mao ang Ginoo. Ang pag-uyon sa kabubutos Ginoo dili ang pagsupak-supak kabubuton bas Ginoo nga bombahan og maayo ni Putin ang Ukraine. Nagubaton yun, kabubuton nas Ginoo, nga manglayas kini mga tao, di ko motuo, nga dunay predestination, nga gilatid ang Ginoo, nga niini karong tuiga, ikaw, Ukraine, bombahan ka ni Putin, ako ng kabubuton, nga di yun mo magkasinabot, kana bunga na sa garbo, bunga na sa mga truso, nga naas ilang mga mata, nga wa sila kakita, sa mas dako pang hinungdan, nganong naingon ani ang kahimtang. Ang ilat gubat lang gidayon, patay gidayon. Wa ta kakita nga igsuon din na nimo, kauban na nimo sa panaw dinhis kalibutan, gimahal sad na sa Ginoo, gihigugma sad na niya, ug duna nay daghang nindot pang moabot sa iyang kinabuhi kung tagaan lang naghigayon. Dili kay ditsuon lag pusil hangtod mamatay. Bombahan lang haron inig tuasik sa bomba, bungkag lampinig, patay tanan. Di ba? Nakana ding imong kaminyoon, dako pa kay na siya og possibility to become the greatest joy of your life kaysa mag-divorce mo karon, kaysa mo separate ka karon. Nakanang pagsigig kulatas imong bana nimo, porti nagdaghan naglagom sa imong naong, pwede di na nga mahimong source of your greatest joy in the future. Dili kay mo ditso lang kag biya, huwata nga malata imong naong. Nya pangutan ang Ginoo, angayan na ba kong mubiya, mingon din Ginoo, till death do us part. Di ba? So ay kuno nagsunod. Di ba maliwat ka ni Kristo nga ang nalata niyang lawas diha sa krus, di na naong og tao ang iyang naong purti nagyong bunuga, nahimo di ang agianan sa atong Easter joy, sa dako kayong kalipay sa kalibutan nga hangtod karon ato pang gipahimuslan. No? Man mo iklaro, sige na, nindog na ta.